akong channel. Di ta guys sa Mabini, San Rafael Dam. Saan gi-promise ninyo sa tang previous video gahapon nga mula house midari. So di ana midari. Among pakitaan guys, unsay porma daani. Medyo ko sa ang feeling ba di sa pareho sa binliw nga murag ma-relax ka, dari kahadlikan kay murag feeling murag nahat, nanis kadaplinan. Lainin sa murag daging ibon. So, sa mong isuri guys, dari guys. Tanawan ninyo guys. Na guys. Baw, makakita ba mo kay mura magdiaman darig adlaw? Kitan ba doy? Dali guys. Na guys. Mabaw raman di ay. Maura ni ra, gamay ra danhi. Kana dari libot, gamay. Kana ra libot ra gamay ra sa nga da. Oh, day guys, na nakabutang sa idang kuan nga small dam. San Rafael Small Dam. Gamay ra kuno nga dam. Tingod man siya. Gamay ra siya pero madyo naman siya. Pwede magkaos na nag-iilo. Pwede magkaos na nag-iilo guys. Nice sir guys. Pwede dari mag-photoshoot o ganahan mo kay na. Nice po tanaw mga lubi. Ganahan magpo guys. Pero huwag makalupig sa binliw para na hasahang panglasa. Halay-lahi ba gatag panlasa. Para na mas nice dag binliw sa mga dam nga hang nakitaan. Namin na maak sang likod. Uy, nasig ka maakat to. Mora nista guys, maado na laman. Nakakita po tag San Rafael Dam. Mabini, Bohol. Sa gamay. Baka pisudan ng isda. Na? Lami, sunod no, makadatag pang taga no. So guys, di po ta magdugay guys. Haramang patanawon guys na maura si Ja. Gamay raman si Ja. Ja, manglaktad ko numi guys. Aray, may agis mo to. Tumig lusot, mig mabini. Ato rin. Mabini na bitaw ni. Lusot og minol. So, wa man ka adjoy hang ipakita ni Dudar guys kay maura man ni. Gamay raman si nga dam. Yan na. Maura man si Ja. Kaswata ng I love San Rafael. So, madto na mi guys. Dar mi ag huns mo to na baridandoy. Salamat sa mga ning like na ug mga ning subscribe na sa atang video today. Thank you kaadto ninyo. So, sa wakas gamit nagadunahag ang helmet. First time nang gamiton karong adlaw. O wa makakakita sa ang video gahapon guys. Tumi sa binliw daw palihog lamang ko og check sa ang mga videos kay aron makakita mo gun sa porma kang giingon ha ninyo nga grabeng gwapo ka adyo nga dam. Nice ka view. Gwapo ka adyo guys oh. Nice view. Ang mga lubi nice tanawon pero apay mga bunga, mga bata abot ng lubi ha. Babaw malagi ni. Uy. Tukat na pud. Uy. Uy. Wow. Nice mo pag view dari sa ibabaw guys oh. Ibabaw ni dam guys. May mga buntod. Naibasak. Gadarag dam dari. Dagdam. Ano nang naong? Uy, grabe ka haggard ka. Diyan ako guys, abot ako subay. Kapoy ko kay ubay, mabini ni libot man mi. Pagdi tarang tugas sa suko sa mata. Pero salamat kay niabot mo deres bye safe. Diyan natay bisita today. Nga. Wa ko magdahom ning kalit para magabot na nang gikuan ra ba nang gikutar magkulbaan lagi ko ang nana mating. Reporter na makani picture na magakos gym. Arang wede libre ra man pud mangandoy basta hindi mabutan pala. So guys, natay bisita today guys. Ano sa guys? Sa di pa na ipailalan sa atong bisita ro guys. Dahil sila agasa matang unang ipailaila. Gisahan ko nila buwad guys. Maado jud pud ni kay konsumo. Praktikal na panahon bago nang ugugasa di na ng mga ansa sarap pagkaon kay arong makaon arong ginan siya pagkatong bitok. Dali na mo harap tong mga bagong friends oy dali na. Hindi ba rin? Distancing gamay. Iko sa tang. Ado na wala ko tugtog wa kay brownout. Hala, guwapo. Mga guwapo mayroon sa kamera. Ang guwapo lagi ni mo Renz. Salamat. So guys, ila kong gibisita dari. Nawa ba sa paghang kakapoy kay kapoy ba sa kazog hang kuan ganina lakaw. Kahilak ko. Okay ate, oy, di ba ko may Salamat buwan. Salamat buwan. Si Renato Adventurer og si Ireneo Hinampas Junior Official. So, nari sila guys, ila kong gigasahan yan na. Di man ta kumudawat og bisita pa kay nalagi kubig pero taga deura man po dar rampos builis.
Bulilis ba itong inyo? Bulilis. Bulilis. Lahi na po ni Bulilis, no? Lahi. Lahi po na. So, taga Bulilis ka po, so madara. So, sila guys, mga nag-start po og vlog, tagad kaya na-inspire po sila sa ahang pag-vlog. Kay, nag-start po ko sa una, wa man lagi po. Parehara po ko nila, nga nangandoy po nga. 100 ka subscribers, kaya gang sabi sa una, pito ramay ang subscribers, di ahora po itong Gmail account, tanan, himura po ko. So, ato po silang tabangan, nga ma-reach po nila, ilang mga pangarap. Hinampas sila nga apelido, basig na yung mga hinampas dari guys, basig pa rin din ninyo, palihog ko dari, pick up dari kay bawang nitang, di naman kuno mo uli, arin na kumapod, kari tilaton. Kuyaw. Kuyaw ni, di basta-basta, oyog mo, na, ug musugod-sugod na dahil sugod og September ting kilat na naman tago na naman dyan ano naman dyan kagawas kay kilatan tago na naman dyan bitaw guys palig lang po check sa ilang channel ibutang na dana sa screen kay arong ma-check ninyo ilang mga videos kay kuya man po mga tawhana di po basta-basta ilang mga videos kay kari kuno ilang wis basa ag kari hubo yung to dali na Hubo kare kujawat modeling. Oh, pwede pod. hubo ra masanina raman hukas raman kana i-check ilang mga channel guys basin og malingaw pod no gusa pod makatabang kanila suportahan pod nato kay musuporta ganita danang di taga Bukol kanang mga lain kanang naiganibang mga chingchong padan di man masabtan sila pa ka nga parihura nato pero nga igsuon mga anak ni Daguhoy so maara to pasalamat ko ninyo sa jonggasang buwad ja pakanan man taon na buwad mo pug among suwa so nalaman kay murag kidnihon na Japon mo buntag og tuhapon buwad log lang pug tanaw sa ilang channel basig malingaw mo i-like, i-subscribe, i-share po sila kay yung taon ko makapalit taon pug bugas kay gilang kuan buwad raman way Paris diyan ka mga ni man danira mo mamujo Para mo ulit tataan siguro pod. pwede lang pag ganira mo po diyan ka na bakan tira to studio kay duharam to kabaktin gibutang dito ka na dito Pwede ra pod. Pero guys, dagang salamat guys. See you later. Og palihog kong check sa ilahang mga YouTube channel. Ireneo Hinampas Junior Official og ni Renato Adventurer. At tagaan sila masipang pakpak. Hi guys, adtong hapon. Namata na ko sang pagkatug. Tugo ganina kay grabe laging kapuja. So karon maningkakay na punta kay hapon naman ting upload man. Arang paita ka do guys, may signals bayari ko mag-upload. Anja, absent ko kakutas. Maghaling ta kay mangita tag pagi na ni ma. Tuwaan ni tag pito, grabe ko tasa. Karon guys, magluto ta guys og ang nanin do, natin lutoon ron. Usas ang mga paborito. Pero maghaling sa tao yun, naman nasultihan. Dun sa ihang lutoon. Makahaling bareta dani. Human ka dani lukay. Ilukay tilupon. Ari ko pirmi mag-upload sa abdan kong kakatasan ka. Makasapot ba ganing katasan talabi ipanujo. Agay. Lugay pa dyan mo hilakot ng atong haling. Nilagi itong watay tarong pong lukay. Anong siga na? Ay! Ang bilahan eh. Sikil nagbugan. Ang gamit agatang tuhod ani. Silang oblagatid pod. So guys, agatang lutoon karon walaen ang paboritong buwad. Mo rin ang pinaka first paborito pero panagsara ko makakaon kay grabe nga hala mo pag presyo, dollar mo pag price. Diara guys. 1 2 3 tadan. Sagap. Diara guys. Buwad nga nukos. Mo rin ni nukos nga mahal. Nukos maganda mahal. Kuan gud eh. Kuwang po ni 400. Grabe lagi nga banga ka atas bulsa pero lami lagi po ikaw sa i-treat pagkatag pagalingan og buwad nga mahalon kay sige lang tagkag buwad nga lata. Ning kakay karo makakaon. Ini ako kahapon guys, mura na may gabay-bay dari undoy kay na may prok-purok dari rental may magtutambay para mag-upload. Kinahanglan man para mag-upload. Salamat darling. Guys, anong gibutang agbantika katong kaha kay ni sila ob na. Nangita ko liw-liw kanay nga ni banggag may mamanikasad maniga. Baru mapagod po tadani. Pag bubali ning hangin, pagod jud ta. Karang inita ay pagod na gangbugan. Ganggang na gangbugan nila samot ni kapagod. Pwede na siguro ni. Uy, ning ko juice man. Uy. Ning ko juice. Mau mang bilahan. Agay. Yan na ba? Matabang. Di kay pasagdan datang napagod ng atong bugan.
Bugan man di mauna kapagod guys. Kaya tanaw ay nganig ng agani mo. Una man bugan og kapagod. Pagod na. Insakto na oy, palabi pag di na marutlan, lumalabian. Dami, no crispy. Mapait na. Crispy lagi na, sobrahan na lagi na. Di mo na palabian. Hindi, crispy pa crispy. Ayan na guys. Crispy nukos. Hindi ka piskan. Dara sa kita oy, napiskan ko. Ondo, ito the rescue. Kaya di na ko kaginhawa guys. Garabing inita guys. Bangga ka ajo. Lahi man nga ni mong dengagan. Nga na. Kaya arang banggaha. Mura kagi. Sugba. Inita. Ano na yung luto be? Itong tilawan. Huwag na luto na ba? Mga tago be. Doy. Pakan ako doy. Katurang luto na. So diyan na guys. Isang tilawan. Pagod ganini wajila mi. Hindi marutlan. Ay, mandot lang ang ibuwad naman ako. Naapod. Naapod. Gahe-gahe. Hunit-hunit nga lami-lami. Kanta guys. Lamig timpla? Parat kajo. Ha? Mahubog timpluan? Ano li siguro kadyo ka mga pustiso maglisod yung mag-ingkib nga lagi dila ingkib nandiyo nga gubagid yung pustiso buskan. O din iya guys kini nga ni nukos kunit kadyo kanyon. Pero lami manggod pud alagay-lagod yun. Pero lagi mga pustiso nagipon maglisod din taon na ni kib-kib kay dili nga na nilag mga pungga dahil nang mga ngipon na. Tapi na pos doktor, balik na pos dentist pa. Repair na pos pustiso paras ka mader, luoy lang mader. Napatik up man mirtong pader sang mata. Ja. Ketas naman di nangaan mirtong naik karenderias ta oh. Pag-ingkit pang mother sa sinugbang baboy na. Lagpot magasakang ipon ka na ikaduha. Kabang-buang magpangitag hara kay giuli manamos ditis kay giritir. Mao na nakaapan no pustiso nang ipon ako bahala nang ipon og ngani ni salingasan ni balinsungag. Kusgan pa man ning ipunan ni bahalagdag na ni. Sugan saan lagi na nagbrush na ning di ba puti. Bawo ning ipunan ni naman sa buti ni kinaog buwad. Okay guys so. Mga andan enjoy. Ako na may kankaon na rin. Dahil suka ni Undoy nga. Hang ka doon ni kadang sili. Di man mong klaro. Basta ka na sili daghan. Ano? Ha. Dupod pala biya diya manghubag pagkatang simu diya. Gilubo pa ni mugtaman. Suka. So mga antanin nyo guys. Naguna-una na ko na rin kaon kay. Arang katasa ka ajo. Wow, raday jag suka nga tusluan. Karon jung tuiga guys 2021 buadja to nagadyo ko kamot 2020 buadja to na ko daan pagtungtong sa 2021 ning samot man himo man hinong times to na doble man wa din jag tunga days tuig mura na ko danig madimpo tetas di masilbig magpa cute inig kaon lamon jud di magsilbig mag cute kaya tetasa kan sa ko kani nga guys sineriso nagadini panihapon nagadini nga guys detasan jud taman. Ya paborito po nagsuwa na ha, buwad nga nukos. Salamat sa mga ning like na ug ning subscribe na. Thank you so much ninyo guys. Wa ko lang ikadalit ninyo. Maora jud ni buwad nga nukos pero hoy adug dama-dama kay mahal ni dollar ag presyo ra ni. 1/4 380. Asa kada naman ang kong 380 og kanang buwad ra nga kanang normal ra mga mangsi mga pautpot sa merkado wa nang bagaod na ka 5 na kilo. Pero kani 1/4 pa na. Ini basta-basta. Sosyal yung buwara na eh. Medyo paratra na sidang kuan na. Nukusa. Arang paratara. Sahang mga natilawan nga mga nukos nga buwan sa una. Mura nagkilaw ra kong asin. Salamat kadyo guys sa pagtanaw sa atong vlog today. Magkita na pataog nga. Salamat sa inyong pag-uban sahang inadlong talimanon. Iplami buhula na ni guys. Mutiwas akong kaon. Kay muli na pud kuon diyang tataon. Lois Undoy kay magabian magkatunaw. Pero okay ram kanimo. Yung makita gabi eh. Salamat guys. See you tomorrow guys. Bye-bye. Bye. Parata eh.